Yes, praise. Praise. May buntag ka na tong tanan sa atong mga igsunan sa atong mga buntag ka na tong tanan mga Kristiyanon. No, aniya sa kita karong kabuntagon alang sa atong panimbahon. Wala tay laing simbahon karon kundi atong buhi nga Dios. Wala tay laing tagaan sa atong pagkusog. Wala tay laing hatagan sa atong mga pagdaig. Di ang atong buhay nga Dios. Nag-ingon diya sa Isaias sa libro sa ang Isaias 14 ang tema ni ang ganti sa pagtuman sa adlaw ipabulay mao kini ang adlaw ipabulay nga gipangayo sa atong buhay nga Dios mao ang Domingo. Wala laing hatagan sa atong pagsimba. Ningon diri sa 14 nga nan magmalipayon kamo uban kanako tultulan ko kamo og magmadaugon kamo latas sa kabukiran tagbawon ko kamo sa karabilin ni Jacob og iyang katigulangan. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga karon ding kabuntagon karong Domingo mo ang pinakabalaan natong panagtigom. No, sa dita ba magsugod aton sa ang opening prayer akong awag si Pastor Junel sa iyang opening prayer. Magampo ta mission pwede atong isa to gamot atong doko to ulo ya atong piyo atong mata atong ihatag atong ang kasing ug noon ang ato sa Dios. Kaya nagingon ang Dios magison nga kanunay siya nagsusi sa atong kasing ug sa atong hona. Labi kang gamanan ang mahalangdon nga Dios sinapit sa kabuntagon. Aman, salamat sa Lord sa isang adlaw o Dios sa midugang sa among kinabuhi. Aron ka amahan ng lawa Lord, imos kami tudluan, imos kami duman Lord sa pulong. Salamat Aman nga lain na isang adlaw Dios midugang sa among kinabuhi. Lain sa panalangin ay maghatag naman. Salamat kay Lord nga imong gidala o Dios imong mga katawan. Kaming tanan o Dios imong gidala Ginoo diri sa balay nga tigumanan. Aron kaming tanan o Dios paday man tudluan, dasigon Ginoo imong i-remind o Dios imong mga pulong Aman. Salamat Lord akong pag-ampon Aman. Nga tanan o Dios imong katawon Aman karon lawa Lord sa upat ka suok sa kalibutan Ginoo. Sumal Lord sa mga pulong nga diha Lord sa imong trono. Nagtan-aw ka o Dios indungan ka sa kalibutan. Ang pagtan-aw nimo Lord sa tanan mong katawhan nga nagmaalamon nga nagsimba kani Aman. Ug niya kami tan Lord among ihalad o Dios among tiyo pagkatao among lawas kalag espiritu man malipayan kami Ginoo nga musimba muhalim Lord among ihalad Dios among kaglingon naman pa sa dili pa Lord kun doon na nakita o Dios among kinabuhi nga wala makimutan man pasayloa kami Lord aron man dili makawang Lord ang paghalad kitubok ang paghalad nimo man. Salamat o Dios sa pag-ampo man gikan sa pinakabata hangtod sa pinakamtong ug tanan Aman mga pastor nga padaanon nimo Lord pabiling padaanon kani man. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagatiman pagtudlo kanamo Lord pinaagi sa mapulong Aman. Salamat Lord ang pasalamatan o Dios dapit sa kabuntagon naman nga ikaw Lord makigsulti sa kanamo Ginoo ikaw man imong simdasigon Lord pinaagi sa pulong instrumento lamang o Dios imong ubos nga alagad sa pagbarog sa tubangan apan ikaw man walay hunong isong pagtudlo kanamo man pagdasig namo Lord sa man ang pasalamatan o Dios sa imong alagad nga magigsulti namong tanan o Dios ikaw man nagiya sing sikasing sing nahuna Aman imong baad Dios nga espiritu may naggiya kani Aman unsa na pod Lord ang mga pulong nga imong ipabati namong tanan Amahan karon adlaw Lord din dapat sa kabuntagon naman. Salamat o Dios ibin naman ang maglid Ginoo sa plid. Salamat Aman ikas magdiyog niya Aman dihog siya Lord ug kaming tanan naman ang ko Dios yung pagdiyog aron man pinagil yung pagdiyog ang mas nati Dios yung tumang kalipay Aman pagsimba namo Lord ang pag-ampo Aman nga yung brado sa espiritu kanang makiusa sa among espiritu man pinaagi na Dios sa matag adlaw man pabiling kami Aman malipayon mainiton marsigon sa mga buraton nga imong piyala sa among kinabuhi Aman. Salamat Lord nga abli o Dios imong trono aron Aman sa pagdawat mo Lord sa among hiniusa nga pagsimba pagdaig pagpasalamat kani Aman ug salamat o Dios nga excited kami Ginoo nga matag sa Lord ikan sa pinakabata ang Diyos pinakamtong karon adlaw man nakiusa kami sa pagsimba pagdaig pagpasalamat kami Ginoo malipayon Dios sa magsikasing
samtang kami ginang mag-awit o awit ng makalangit, labas na naman, malipayan kami, O Diyos, nga modawat, unsa Lord, mga pulong nga imong itudlo na mga man, pinaagilo sa malagad. Munang kanimo lang man, tanang mga pagdaig, mga pagpasalamat, kanugan o kamihan, diha lamang sa gamahan ng Panginoon sa Kristo, ang bugtong anak, o sa pag-ambit sa balaan ng Espiritu, tanang mga anak o mga alagad sa magingong. Amen o Amen. Usbon ko, may buntag ka natong tanan. Amen. Maayo ba ang atong kabuntagon, mga igsoon ko sa Ginoo? Amen. Maayo gid kayo ang atong Ginoo. Bisag nakasinati ta og mga kanang subaw. Kisa may nakasinatig subaw dire. Diba, murag mabati ginato, murag kita-kita, murag nakita dyan nato nga murag hapit-hapit dyan nakasinati og kanang subaw. So mga igsoon, dili na maoy babag nga karong adlaw dili ta kaawit, dili ta kadaig sa atong buhi nga Dios. Ni ata dire karon mga igsoon ko sa Ginoo aron sa pagdaig, aron sa pagsimba, aron sa pagpataas sa atong buhi nga Dios na mao si Ginoong Hesus. Amen. Excited na ba kita nga modaig ug mosimba sa atong buhi nga Dios? Amen. Ipakita ko no ba ang atong mga mapahiyumon, mga kanang excited nga kanang tawong nga panagway. Ipakita ko no kay pag nakita na sa Ginoo, mga igsoon ko sa Ginoo nga kanang ang atong pagdaig bitaw mga igsoon nga kanang tinud-anay jud ba ang Ginoo di gina mo pugong sa iyang panalangin. Amen. O kinsa may andam nga mudawat sa panalangin sa atong buhi nga Dios. Ang tanan ba andam? So kadiring dapita kung excited na ta nga mudaig musimba sa atong buhi nga Dios, musing kita og praise the Lord. Diri dapita. Praise the Lord. Hallelujah. Naingon diya ang awit nga naguluhan kanig kanang naingon diya nga pagkaanindot lang taon ang usa ka mga katawhan sa Ginoo kung nagkahiusa diha sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Nindot jud kaayo tan-awon mga igsoon, balipay gid ang Ginoo ana labaw sa tanan nga mabati gid nato ang gugma nga gikan sa Ginoo, gugma nato sa atong igsoon diha sa Ginoo, mabati gid nato nga makita nato sa panagway sa atong igsoon nga karong adlaw excited nga mudaig ug musimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Kay wala kaning napita dire marag puno-puno na. So dito magluya-luya igsoon kay ang ato nga kaigsuonan uban kanang paingon pa niya ang uban kay timing pud nga naay kakulian. So karong adlaw atong daygon ang atong buhi nga Dios. Nya naingon diri sa Salmo, ingon diri dali kamo, daygon ta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon. Ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Moduol kita kaniya aron pagpasalamat. Amen. Og awitan ta siya malipayong mga awit sa pagdayeg. Hallelujah! Yes, Lord! Mga igsoon, pwede kita mugawas atong lingkuranan ug atong lamanuhon ang atong igsoon diha sa Ginoo. Ug mahimo, kumusta dayon kanang ipakita jud tutuki gyud igsoon. Dili kay mulamano murag ang kamot nagdawat ang nawong to aspikas. Tutuki gyud, kumusta Brad? Salamat nga nagkita na punta. Amen. Hallelujah. Kaanindot kalang taon ang Kristo.
Nindot kayo ang awit mga igsoon ko sa Ginoo. Pagkatahom o pagkaanindot kung ang iyang katawhan managkatigom nagkahiusa ta karon aron usara gyud atong tumong aron ato siyang madaig ug masimban ini sayo sa kabuntagon. Amen. Yes, Lord. Mga igsuon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing huna-huna. Kung mahimo igsuon, atong ipiyong ang atong mata. Pangayua nga kanang wala bitay maka-distract sa atong huna-huna, atong mga mata. Kung mahimo atong ipiyong nga karon na ang adlaw sa Dios nga ato siyang daigon, ato siyang himayaon mga igsoon. Pamalandungi ang awit mga igsoon ko sa Ginoo. Yes, Lord. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Ginoo, pasay mo nga mo dangop ako sa presensya mo. Haring ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, nalaygon ka. Ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Yes, Lord. Ginoo, pasay mo nga mo dangop ako sa presensya mo. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, O Diyos, nalaygon ka. Isinggit ko ang ngalan mo, dalaygon ka, O Jesus. Kapuni ako sa hamiling mong dugo. Wanay lain pa, tapos nga pagayupuan ka, tapos ka, palaan ka. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Yes, Lord.
Yes, glory. Thank you, Jesus, Lord. Salamat, Lord, sa imong kamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkabuutan nga Dios nga kanunay, Amahan, nga dako kayo ang imong gugma sa matag usa ka namo, Lord Jesus. Imo kami gibayran dito sa cross, Lord God. Aron kami, Lord, gawas, Lord, nga kami nakadaig, nakasimba, nakapasalamat ka na kanimo, O Dios. Yes, Lord. Amo pa jud kang awitan, Lord. Amo pa jud kang simbahon, Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. So ato ta sa mga pagdaig sa tong buhi nga Dios, mga igsuon ko sa Ginoo, kung daig ta sa atong buhi nga Dios, aduna dunay panagsayaw. Amen. Aduna jud na siya panagpakpak. Amen. Hallelujah. Kay isugot ta sa Ginoo kung daig ta sa atong buhi nga Dios, musayaw ta, mupakpak ta. Dili ta maulaw sa atong katupad igsuon, kay wala na nato gisayaw para sa atong katupad. Nisayaw ta tungod kay para sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Daigon ta ang hari. Daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siyang manluluwas ta. Daigon ta ang hari, daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siyang kadaugan ta. Hala, masayaw! Hala, hala, masayaw ta! Hala, bulukso! Ibayaw ang mga kamot! Ipapatan niya, o daigon ta. Diilin yung lihok! Diilin lihok, lihok. Ibayaw ang mga kamot. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ang ngalan niya. Punta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siyang manluluwas ta. Daigon ta ang hari, daigon ta si Jesus, simbahon ta ang ngalan niya, kay siyang kadaugan ta. Hala, masayaw! Hala, hala, masayaw ta! Hala, mulukso ta! Iisa ang gamot, ipakpakan niya, o daigon ta siya. Iililihok, lihok, ibayaw ang mga kamot. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ang ngalan niya. Hala, mulukso ta. Iisa ang gamot, ipakpakan niya, o daigon ta siya. Diililihok, lihok, ibayaw ang mga kamot. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ang ngalan niya. Karon ang adlaw sa Dios, ang adlaw sa Dios, karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba, ibayaw ang atong kamot.
adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba, ipaya ang aton kamot. Molokso mo sayaw, mo singgit o magugyaw, balaan kahanan ang Diyos. Daigod ko ikaw, o Diyos na labing gamhanan, naguboy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan hangtod sa kahangturan. Daigod ko ikaw sa way natapusan. God ko ikaw, O Diyos na labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausapan hangtod sa kahangturan. Daigod ko ikaw sa way katapusan. Daigod ko ikaw sa way katapusan. Yes, Lord. Ang among mga pagdaig na kanimo, O Dios, hantod sa kahangturan, Lord Jesus. Wala jud kami, walay katapusan ang among mga pagdaig na kanimo, Amahan. Samtang niya pa mi Ginoo niining babaw sa kalibutan, Amahan. Yes, Lord. Mag-unsa man Ginoo ang tao, Lord Jesus. Bisan naa na niya ang tanan. Kung wala'y Diyos sa kinabuhi, kawang lamang ang tanan. Mag-unsa man Ginoo ang tao. Kung wala ka, Lord, sa iyang kiniran, Ginoo, wala ka gikauban niya, mahimong kawang ang tanan, Lord Jesus. Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Mag-unsa man ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, O Diyos, di ko makauban. Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran. Mag-unsa man ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, di kinahanglan ka, na ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Yes, Lord. Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kilaran. Yes, Lord, mag-unsa man, O Diyos. Mag-unsa man ang kaanyag ng kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa kanang butang, kinahanglan ka, kahit ikaw, ang presensya mo. Labaw sa kanang butang, hihigugma ka, kahit
Lord Jesus, sa imong kaayo, Ginoo. Yes, Lord. Dili na mo maasoy, Lord, sulod sa among dughan, Amahan, kung unsa kang Lord God nga Ginoo, nga gamahanan, halangdon ug walay sama, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Mahurot man ang among tingog, Ginoo. Di na mo iksapayan, Amahan, kay among gihatagan sa among tingog, kundi ikaw lamang, Ginoong Jesus. Dili ko maasoy, sulod ning dughan ko, ang kada kusang gumamo, tanang kalapasan imong ipasalo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan, imong tanan, imo ang tanang kadungkanan, pasinumong ug pagdahig, kagimaya pag-awit. Sulod ning dughan ko, pagpaubos ug pagsali, ang kaugmaon ko kanimo lang, ang tanan, imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan, imong tanan, imo ang
sa among makita sa among mga mata, O Dios. Even sa among tagsa-tagsa kag kinabuhi, ikaw usab Lord naghatag ni ana amahan. Salamat Lord, bisan pa sa makita na mo Lord ang kawanangan, sa bisan unsay makita na mo nining kalibutan na amahan, imo kini tanan, ikaw ang tinupdan ni ining tanan Lord Jesus. Even sa among kinabuhi, among kalag kusog pagbati, ikaw ang tinupdan ni ining tanan amahan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo amahan. Salamat Lord sa imong pagka-Diyos Lord. Diyos nga walay sama, Diyos nga walay makatandis, nga walay kaparihan, imo nga Diyos nga mong gialagaran amahan. Tanan-tanan Lord nga gisulat sa Bible, Lord amo ka nang masilati ang tanan Lord Jesus. Ang imong pag-atiman, ang imong pag-uban kanamo Lord Jesus. Kanunay ka Lord God, naghatag ka na mo Lord, o gawas Lord nga kinabuhi amahan, nga nakadaig o nakasimba nga nakanimo Lord Jesus. Salamat Lord, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan Ginoo. Imo ang tanang kadungganan amahan, imo ang tanang kahimayaan Lord, nga walay laing mapataas sa among tibuok kinabuhi Lord God, kundi ikaw lamang Lord Jesus. Dili ang kami mo'y makita amahan, kundi ikaw ang Diyos makitaan sa among kinabuhi Lord, nga adunay Jesus sa among kinabuhi Lord God, nga buhi gamahanan sa tanan. Thank you God, dalaygon kay ka nga Diyos, bisan pa sa nga angayan kay ka Lord nga hamudawat o hatagan sa among mga pagdaig Ginoo, kay ikaw ang Diyos Ginoo, tag-iya sa tanan Lord, magbubuhat sa tanan. Ako ikaw ipasalamatan, ipasidunggan, pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus ang tanang anak sa Diyos, pagaingong Amen. No. Sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, nabati na ba nato ang presensya sa Ginoo? Yes, amen no? O atong isunod ang pagbasa sa scripture reading, mga pagkadadon ni Sister Cora.
May buntag na tong tanan, arita sa pagpamarog. Atong abrihan atong Biblia sa ikaduhang Korinto 3 hantod sa 6. Busa gisulatan ko kamong ingon ni atong sulata aron inig anak nako diya dili ako kahatagan kaguol ni atong angay untang mulipay kanako. Kay nasiguro ko kung malipay ako malipay usab kamo. Naguol ako pag-ayo og nahasol og naghilak ako sa pagsulat ko kaninyo ni atong sulata dili aron paghatag kaninyo kaguol kundi aron sa pagpaila kaninyo nga gimahal ko kamo pag-ayo. Kon aduna may kan ninyo'y makapasubo gibuhat ninyo kini dili kanako kun dili kon magsubayon gayod kaninyong tanan hinuon. Apan dili na lang ko magdaghan pa og sulti. Igo na ang gisilot nga gipahimutan kaniya sa kadaghanan kaninyo. Uno. Gani day. Gani. Kaduhang Korinto 1. Kaduhang Korinto 1 hangtod sa 3. Basa ko dito. Ikaduhang Korinto 1 3 hangtod sa 6. Pasalamatan nato ang Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluloy-ong Amahan og Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanako diha sa tanang natong kalisdanan aron kita madasig usab kanat niadtong anaa sa tanang kalisdanan pinaagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. Ingon nga naambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo. Makaambit usab kita sa naghingapin nga kadasig pinaagi kang Kristo. Kon gisakit kami alang kana sa inyong kadasig o kaluwasan o kon gidasig kami kana alang sa inyong kalipay nga maoy malig-on kaninyo aron uban ang pagpailog pag-antos ninyo og ang mga kalisdanan nga giantos usab namo. Amen. May nga igsuon mao kani ang pulong sa Dios. Amen. O gatong isunod ang muhatag kadaugan or testimony. Kung giunsa siya pag-ayo pag-uban sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Akong i-welcome si Sis Cindy sa iyang testimony. May buntag di ka natong tanan. Ang ako dayong kadaugan nga kung i-share ninyo kay kanang di magila na to malikayan nga bation tag kaluya labi na sa kanang as a student ipod kay sayon kay na mabahin imuna huna ba na mga activities sa eskwelahan dayon kanang kuan sa bluhaton sa panimalay nga maka stress bitaw na ako kay ako magud kung aduna ko mga kanaganing mga problema kay akong i-generalize na gyud tanan ba sagol na gyud nako mga bluhaton eskwelahan sa balay mga nana dayon wala gani nadatugan ako sa mga kanaganing mga bugat na kayo ba din. Usa nakahigayon nagsigil ako scroll sa social media sa TikTok din. Nakabasa ko mga pulong sa Ginoo bitang nga. Nakapadasig na ako nga magpadayon din kanang di mabalakas sa mga butang sa kalibutan nga temporary lang. Inana. Kay atong purpose nga naata diri sa kalibutan para ato siyang malagaran. Mapasalamat to sa iyong pagkamaayo nga kanang di kita mawadag kanang paglaom bitaw sa pagsunod gani niya bisag kanang daghang pang mga process aron makabot ka ni anang kuan na gani sitwasyon na nga wala na kuan kabalaka ina na kaguol mutong
nakabasa ko sa mga verse daghan man to pero nalimot ko pero basta kay kanang nakapadasig na ako din digin mo sa kunang huna nga isalig na ganyan tanan surrender lang yung tanan kay siya maging nag-control sa atong kinabuhi basta mo surrender lang taniya tanan nga itong mga kabalakan sumutong nagaan akong pamati dun that time di na kayo bukas akong pamati sa panang mga buluhaton kay wala na gani si Lord na ang naghari sa akong nauna kasing-kasing. Nga makalabang radyo tanan. So, dira na ako akong kataugan. Dira na, ibalik na akong itong kimaya dala sa itong buhay nga Diyos. Salamat sa Ginoo sa pagamayo sa iyang kinabuhi. Nga kanunay ang Ginoo nag-uban, nagproteksyon. O napailaing mo hatag testimony nga pagkadado ni Brad Durant. So, may buntag sa mga anak sa Ginoo. So, narasad nyo na nakitaan nyo diri sa inyong atubangan tungod sa tabang sa Ginoo. So, igsoon ko din sa Ginoo, dili ko moadtog padayon sa unahan. Doon ako'y kanang kadaugan nga gihatag sa Dios. Nga unsa sa kamayo sa akong kinabuhi igsoon. Sa diha pa ko igsoon ko din sa Ginoo, diha pa sa kalibutanon, nakita nako igsoon ko din sa Ginoo nga dili gid maayo. Niabot ang point igsoon ko din sa Ginoo nga akong iyaan. Ako ra ni isa ikuan kanang i-direct ra nako ni. Na ako'y nakita sa nako igsoon ko din sa Ginoo nga akong iyaan gibaliwala sa ako ang iyang mga anak man gikastigo siya. So mo to nga niuli ko nya gikuha na ko siya nya ang mga anak ako gisultian nga giingnan ako siya nga grabe nyo ang pag-atiman sa inyong ginikanan niya, mao na ibalos ninyo. So, mo igsoon ko din sa Ginoo, murag akong kasing-kasing, murag gikumot. Mo to nagsugo diya sa igsoon diya sa Ginoo nga, murag bitaw ni lanta ko sa langit nga, akong kasing-kasing, murag gikumot. Mao na tayo unang step man. Sa ikaduha, igsoon ko diya sa Ginoo, sa diha nga, nakita nako ang kalaglagan dahil nga si Angelica Zambrano nga sa akong kinabuhi dahil nga magpadayon ta sa kahilayan or dili maayo padulong dahil sa kalaglagan. So mo to igsoon ko din sa Ginoo, ako wag yun nga gihinulsulan ako ang tanan ako mga sala man nanumpa ko sa Ginoo nga Lord bisan unsa mga pagsula dili gi ko ngo moatras. Mo to igsoon ko din sa Ginoo nga ni kuan ko kanang mental block ko. Word mental block na kuan ko o kanang na-trauma tungod sa kuan kanang sa mga pagsulay sa akong kinabuhi igsoon. Muna ito'y una di tawag sa Ginoo nga dunay tawag di sa akong kinabuhi nga unsa di ay nga akong kinabuhi unsay purpose di sa babaw sa kalibutan. Muna igsoon ko di sa Ginoo nga nakita sa nako nga sa diha nga iya kong gikuan kadang bitong gitawag di ay ang purpose sa Ginoo di ay dili gilalim. No? Nya igsoon ko di sa Ginoo nga grabe kaayo ang mga disiplina o mga pahimangno sa Ginoo nga nasanatian ako sa akong kinabuhi. Igsoon ko din sa Ginoo nakasulod pag ko og simbahan og nangilog ko og microphone niya nikaon pag ko og kanang kuan kanang bato. Muna igsoon ko din sa Ginoo pero nagdamgo ko og 6666 so wala pa ko nagbasa og Biblia. No? Muna igsoon ko din sa Ginoo nga hangtod nga dito ko sa prisuhan kani igsoon ko din sa Ginoo kaning pusas nga nalubong gini igsoon. No? Nalubong ni tungod sa akong pagwild kay tungod nabuang naman ko. Pero akong espiritu kanunay connection sa Ginoo. Muna nga makaana ko bitaw nga kuan kanang nakahunaw na ako sa Ginoo nga Lord kung dito pa ko sa imuhang impierno nako murag wala na ko'y chance. Nagpasalamat ko sa Ginoo igsoon nga napriso ko. Dito na ko nakita ang kamatuoran, dito na ko nailaila si Jesus. Nga muna nga sa kuan sa sinugdanan igsoon sa diha nga nidawat na ako si Jesus Christ. Grabe ang mga
iya kong gikuan gipadamgo ko niya dili ingon nagpakita. Gidamgo ko niya og upat ka bisis. Una, ningon sa akong kauban ko, Brad, pwede ta mag Bible study. Sulod sa prisuhan. Sa sulod sa prisuhan, igsuon ko ni sa Ginoo. Agian pag ginako ang kalisod. Ako ra ning tas-taso na isip pagdasig unsaon pagbarog unsa mga pagsulay sa atong kinabuhi igsuon. Ngano nakatindog ko dire sa inyo ang atubangan. Igsuon ko ni sa Ginoo. Dire CR ni dire. Nya dire sa akong uluhan basura. Nya akong likod puno ni siya og kaning gitawag ni siyang peting daghanang basa kaayo niya. Karton ra akong higdaan. Usab gyud ako gibuhat igsoon, nagampo ra gyud ko sa Ginoo. Hangtod igsoon ko nga naghila ko nga kanang dili ko kabasag Bible. Sa primero ginako igsoon, mubasa kog Biblia, upulo sa Ginoo malipong ko. Oh. Sa diya nga ako na sa gidawat, giingnan ko niya, nituo man kanako, nidawat man kanako, nisalig man kanako, sunod kanako. Ikaduha, igsuon ko di sa Ginoo. Gipadamgo ko niya symbolize nga cross. Ikatulo, gihalog na ako siya, ug gihalog po ko niya, ug ni usa ka bituon. Ikaupat, igsuon ko di sa Ginoo. Gitagaan ko niya og kanang bunga nga explain, di gina ko ma-explain nga patinda ko nya ang punuan sa kahoy dili ma-explain. Manigsuon ko di sa Ginoo na malandong ko nga grabe gid ang kamaayo ang Dios sa atong kinabuhi. Bisan unsa ta ka makasala, gipili gyapon ta. Muna nga karon usahay ka nang bitawng makanahon na ako sang kaugalingon sa akong ginikanan. Kana bitaw mamalandong kog ako rosa. Dili ingon emosyon kundi makakuan ko sa kanang usa ka maayo ang Dios bitaw. Sa diha nga makasabot na day ka mangita na kag unsa mga pamaagi aron malikayan nimo ang sala. No, kanunay love nimo ang pulon sa Ginoo. Dili nakagusto ka na bitawng mga worldly, dili nakagusto ka ng mga bati nga sinultian imo nang kuan. Kanunay ka konektado ang imong hunahuna ug imong kasing-kasing mga insulta ka. Nga naman gitagaan na kag chance ayaw na nagsayangi. No? Munay nakaingon gani ko nga munay kadaugan sa akong kinabuhi. Nga bisan unsa mga pagsuligsoon ngano ni barog ko kay mo na may chance. Dili na nako ni sayangan. Manaigsoon sa matag usa karon ayon na nagsayangin ninyong nga nakuptan niyo ang kalawasan nga gikan sa Dios. No, padayon ta dili ta ingon nga bisan unsa mga kuanunos, padayon ta. Manaigsoon mao na akong kadaugan hantod karon nga nako dire, dili ta ko mari dire pero sa akong kasing-kasing malipayon nga mari dire bisan nakalib ko pastor dili gid ko mosaad nga naman dili ko gusto nga sadsaaran akong Ginoo nga atong galagaran dili tao. No, manaigsoon kung ayaw musaad gani katumana, no, kay ang Dios andam sa mutuman sa imong gikinahanglan. Mana sa imong kinabuhi nga kinahanglan tang magpadayon. Manaigsoon nga nakaana gani ko ganiya ba nga diin ta ko moari pero akong kasing-kasing malipayon nga mag-ari diri. Nga naman wala ko ikabaylo bisan akong kinabuhi kulang pa. Oh, tinuod. Dili ko gusto nga kanang sweldoan ko ako kinising-kasing nga naman akong ganti ito sa Ginoo. Muna sa atong kinabuhi bitaw sa atong pagpanarbaho, sa atong pagkuan, dapat isentro sa Dios. Sa atong pastor, tahoro na to sila. No? O sa mga pahimangno, sa atong mga ginikanan, mo rin pinaka-importante. Muna nga, pasalamat ko sa Ginoo nga nakabarog ko sa bisan unsa mga pagsulay tungod sa tabang sa Ginoo. Dungog ang himaya alang sa atong buhi nga Dios. Salamat sa kinabuhi sa atong igsuon nga si Brad Durant. Ug atong isunod ang mga special number sa mga kababayenan. Ilang halaran ng atong buhi nga Dios. Kantahan man nila o sayawan.
Ali na mo mga sis. Ato ang halaran ang atong buhi nga Dios. Rita. Nagkapaminaw ka na. Ito kung ano. Tidak Eden. Sis, kamu yung pas. Dili. Ala, kana. ay taas niya. Tagain sila. Na, gunit. Oh, isa gunit desto nga. Istog ari. Asi. Ay apay microphone. Ay, okay, Eden na. Eden. Ako man. Ay, kakabalo ko yung anak. Ana alam na sis. Balik sis. Sa adlaw, hangtod pagsalo, ngalan mo mabayaw. Sa kaharuhay o sa kalisod, ikaw pasalamatan. Wala ko masayo sa akong ugma, apan dunay gitagana. Labihan kanino sa saad mo kanako, maginaon sa kinabuhi, simbahon bayaon o kaygon ka. Diyos ko, Diyos ko. Bisagon nga buluhaton, ikaw nagapamuhan. Sa kakulang kaalam o kahibalo, sa maong gihapon itahasan mo ako. Wala akong masayon sa akong ugma, apan dunay gitagana. Labihan kanino sa saad mo kanako, magkinaon sa kinabuhi, simbahon bayaon ug daygon ka.
Amen. Ang pagpasidungog para ra gid sa atong buhi nga Dios. Salamat kayo sa Ginoo nga inyong gihalaran ang butong buhi nga Dios. Ug inyo pong gisayawan. Og atong isunod nga mao kini ang pinakaimportante karon sa atong panimbahon. Atong andamon ang atong hunahunag kasing-kasing sa pagpamati ug pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Akong ihatag ang panahon ng pagdadon kini ni Pastor Elwin. Alwin di ay. Sorry. Okay, mayong buntag. Kinsay malipayon diya sa Ginoo mayong amen. Salamat sa Ginoo. Adto ta sa pagpanindog ya atong ablihan atong Biblia diya sa Job kapitulo 36 bersikulo 15. Job kapitulo 36 bersikulo 15. Nana tundungan og basa. Nanay nakakita mga amen. So atong dungan og basa diya sa Job 36 bersikulo 15, apan tudloan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pag-antos o gamiton niya ang kalisdanan aron makasabot sila. Atong idoko atong ulo magampo ta. Balan og dalaygon namo nga Dios. Sa walay katapusan ania kami Ginoong Dios nagapasalamat diya kanimo sa imong makanunayon nga pag-atiman sa imong makinabuhi. Pinaagi sa mga pulong o Dios. Pinaagi sa mga mensahe Ginoo. Padayon ka Ginoo Lord God gatudlo kanamo aron among kinabuhi Ginoong Dios kanunay nga maalain diha kanimo Amahan. Salamat o Dios nintak na sa kabuntagon Ginoong Dios nga amon na usab nga madunggan imong mga pulong, mga mensahe among gipangayo diha kanimo o Dios kasing-kasing nga madinawaton, kasing-kasing nga masinugtanon, kasing-kasing nga mapaubsanon diha sa mga tubangan. Ug salamat Ginoong Dios nga abli kanunay Ginoong Dios among igdulongo Ginoo diha sa pagpamati sa imong mga mensahe. Salamat Amahan himo alamang ko Dios nga instrumento paghatod sa mga pulong, sa mga mensahe apan labaw sa tanan ikaw ang Dios nga mao'y makigsulti kanamo. Salamat o Dios pinaagi sa imong balang espiritu Ginoong Dios nga may mutudlo kanunay sa among makinabuhi. Amo kang gipaslamatan o Dios, ikaw ang Dios nga bagapanalangin sa matag sa namo kakinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan kining tanan Amahan amo nga ginasalig gitugyan da kanimo. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Manglingkod ta. So sa mag-usama yung buntag dalaygon ang Dios sa matag sa nato kakinabuhi nya. Dako kog pasalamat sa Ginoo nga wa ko magdahom nga makabarog ko diri sa inyo atubangan. So wagi na ako ni damha kay dito ramang kog Cebu ya mitawag si pastor nga gikina makaari ko diri. Una nga siguro do nagay plano ang Dios. Nga dalaygon ang Dios niya adto ta mga igsoon sa pulong mga mensahe sa Dios nga mo'y gikinahanglan sa atong kinabuhi. So akong teksto mga igsoon makita diya sa Job 36 bersikulo 15. Dunay ang pulong diha gaingon ang pulong sa Dios apan tudloan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pag-antos o gamiton niya ang kalisdanan aron makasabot sila. So akon mga igsoon nga pagatapikan og kalisdanan. Tanan mo ingon kalisdanan. Kay dalaygon ang Dios. So sa atong kinabuhi, kinsa may wala makasinati og kalisdanan isang kamot. Tanan. No? Tanan nakasinati ta og mga kalisdanan. Kalisdanan mga igsoon. Kitang tanan nagkalain-lain nga mga kalisdanan ang atong masinatian sa atong kinabuhi. Mingtang kalisdanan mga igsoon na diha tanan makasinati tag kalisod, kabugat, makasinati ta mga igsoon og
kasakit, makasinati ta mga igsoon og tanan na diha atong masanitan, maghisgot na ganig kalisdanan na diha tanan nga makahatag og kabugat sa atong kinabuhi. Apan dunay mga mensahe mga igsoon, dunay mga mensahe ang Dios nga gadasig kanato sa panahon nga ana ata sa mga kalisdanan. No, ako masayod unsa ang matag usa ninyo kakalisdanan, pero kitang tanan nakasinati. Amen ba? Kitang tanan nagkasinati. Lamang lain-lain og atong nasinatian nga mga kalisdanan nga miabot sa tong kinabuhi. Dunay mensahe ang Dios mga ison nga gadasig kanato. Gadasig kanato sa atong kinabuhi kung pabilin ta nga musangpit kaniya, kung pabilin ta mga igsoon nga mudangop kaniya, dunay buhaton ang Dios. Kung ana ata sa mga kalisdanan mga igsoon, kung nakasinati tag mga kalisdanan, kung pabilin ta mga igsoon nga mudangop kaniya, pabilin ta nga musangpit kaniya, pabilin ta mga igsoon nga muduol sa Ginoo, dunay buhaton ang Dios. Amen. So atong ablihan dia mga igsoon dia sa Salmo 34. Salmo kapitulo 34 versikulo 17 ngadto na siya sa 19. Kinsa tong nakakita pilog basa? Salmo kapitulo 34 versikulo 17 ngadto sa 19. Nagsapit sa Ginoo ang mga matarong o sila gipatanihugan niya o giluwas nila sa tanan nilang kalisdanan. Duol ang Ginoo sa samtan o kasing-kasing o luwason niya ang nagkabsan sa tanang paglaom. Daghang kalisdanan ang tusong sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo bisan niining tanan. Amen. So dunay mga mensahe ang Dios mga igsoon nga gadasig kanato. Gingon diha mga igsoon sa 17. Dagsangpit sa Ginoo ang mga matarong. Kinsa na may gimatarong na sa Ginoo mga amen. Amen. Salamat sa Ginoo. So kitang tanan gihimutang matarong sa Dios, no, pinaagi ni Ginoong Hesus. Nagsangpit sa Ginoo ang mga matarong og sila gipatalinghugan niya. So kinsa ang gipatalinghugan sa Dios? Katong mga matarong nga misangpit sa Ginoo. Unya giingon diha sa 18, duol ang Ginoo sa samdan og kasing-kasing og luwason niya ang nakabsa na sa tanang paglaom. Kinsa may nakasinati nga urag miabot sa imong kinabuhi nga urag wa nagig kay paglaom. Kanang dunay panahon nga moabot sa punto sa atong kinabuhi nga urag wa nay paglaom ba, no? So ako nang nasinatian sa akong kinabuhi mga igsoon na moabot sa punto nga urag wa nagay paglaom. Gingon diha, duol ang Ginoo sa samdan og kasing-kasing ug luwason niya ang nakaabsan na sa tanang paglaom. Sa 19, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. Makaingon ka ba nga ngano nga ang mga matarong gingon diha daghang kalisdanan ang antuson sa mga matarong, no? Usa ka pangutana mga ison, ngano nga ang mga Kristohanon makasinati mangyod og mga kalisdanan? Ngano nga ang mga Kristohanon makasinati mangyod og mga kalisdanan? Diha sa Job 36 diha sa 15 sumala sa itong tikso, ginoon, apan tudloan sa Dios ang tao, pinaagi sa mga pag-antos, o gamito niya ang kalisdanan aron sila makasabot. So, ngano nga ang mga Kristohanon makasinati mangyod og mga kalisdanan? So, una mga igsoon, gialaw sa Dios nga ang mga Kristohanon makasinati og mga pag-antos, mga kalisdanan sa kinabuhi aron makat-on. Dihan dapita mga igsoon ang Dios gatudlo. Gingon diha nga apan tudloan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pag-antos. Muna nga ang mga Kristohanon makasinati ta og mga
problema, mga pag-antos, mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Una mga igsoon, gitugutan sa Dios o gialaw sa Ginoo nga makasinati tag mga pag-antos aron matudluan ang atong kinabuhi. Matudluan ang atong kinabuhi diha sa pagsalig sa Dios. Ikaduha mga igsoon, gitugutan sa Dios nga makasinati tag mga pag-antos, mga kalisdanan, ikaduha, aron matudluan atong kinabuhi sa pagdangop sa Ginoo. Unya ikatulo, aron matudluan kanunay atong kinabuhi sa pagduol kanunay sa Ginoo. Sa panahon nga duna nay mga kalisdanan, sa panahon nga duna nay mga dagko kay pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, atong hinumduman, wa gyud tay arang mahimo kung wala ang Dios. Nagkinahanglan tag Dios sa atong kinabuhi. Dili garantiya mga igsoon, yes, kwartahan ta, dili garantiya mga igsoon nga kanang naplastar na ta, dili garantiya mga igsoon nga nakabaton tag dagambahan, dili garantiya nga lagsik ta kay karon, dili garantiya mga igsoon nga grabe kapis kay atong kinabuhi, iwa na ta magkinahanglag Dios. Sa tanang panahon, sa tanang oras, nagkinahanglan tag Dios. Mga bless ko mga igsoon nga ang Ginoo panalangin kanato. Amen. Muna nga gialaw o gitugutan sa Dios ang mga pag-antos, mga kalisdanan aron duna tay makatunan. Makaila ta kaniya. Kasagaran mga igsoon nga muila ang tao sa Ginoo sa panahon nga grabe na ang kinabuhi. 50-50 na. Ay sa pa mo mangandoy nga muduol sa Ginoo. Ay sa pa nga mangandoy nga mo sangpit sa Ginoo. Muna nga ang Dios mga igsoon, gingon dia sa Job 36 versikulo 15, apan tudloan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pag-antos. Muna nga kita nga mga Kristohanon makasinati tag mga kalisdanan, mga pag-antos sa atong kinabuhi. Apan parte na mga igsoon sa paghigugma, pagmahal sa Dios sa atong kinabuhi. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo, no, samtang na malandong kong may sa kinabuhi ni Apostol Pablo mga igsoon, makaingon ko nga grabe ang kanaganing pagpamuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Na atong basahon mga igsoon diha sa ikaduhang Korinto 1:8. Ikaduhang Korinto 1:8. Muni ang kanang sitwasyon ni Apostol Pablo, iyan na sinatian nga mga kalisdanan nga miabot sa iyang kinabuhi. Gaingon diha sa unang Korinto, ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 8. Mga igsoon, but namo nga masayran ninyo ang among mga kalisdanan dito sa lalawigan sa Asia. Hilabihan kapait o kabugat ang giantos namo nga tungod niini nawad-an kami paglaom nga mabuhi pa. Daw gipahamtangan kami sa silot sa kamatayon, apan nahitabo kini aron dili kami magsalig sa among kaugalingon kun dili sa Dios nga nagbanhaw sa mga patay. So gialaw sa Dios ang mga kalisdanan, mga kasakit, mga pag-antos. Gingon diha mga igsoon ni Apostol Pablo aron dili sila magsalig sa ilang kaugalingon. Aron kanunay sila nga magsalig sa Dios. Amen ba? Muna dunay mga pag-antos, mga kalisdanan nga moabot sa atong kinabuhi aron kanunay ta nga mosalig sa Dios. Muna nga sa akong kinabuhi mga igsoon, dalaygon ang Dios nga sukad nga gitawag ko sa Ginoo 2018 nagsugod hantod karon, dalaygon ang Dios ka pabilin nga gagunit sa akong kinabuhi. Bisan sa mga kalisdanan, no, doon dihagi kalisdanan mga igsoon nga akong nasinatian kaning problema na abot mahitungod sa pamilya. Nakalingkawas ko kaniadtong mga igsoon sa diyang misugod ko sugot sa tawag sa Dios, misugod ko og wali, misugod ko og sangyaw, misugod ko og evangelism mga igsoon. Ako nasinatian ang mga paglutos. Akong nasinatian mga igsoon kanang bugal-bugalan ka, butang-butangan ka, libakon ka, ingnon pagika nga tuga-tuga.
nakalingkawas ko ato mga igsoon akong gipasalamatan ang Dios apan dunay mga bugat nga problema mga igsoon mahitungod sa akong pamilya. Pamilya sa akong asawa nga tanan mi again sa amoa gitabangan mi. Ingko samtang nagampo ko sa Lord nganong nahitabo pa manin ako. So dunay mga mensahe mo ni gihatag sa Dios nga mga mensahe aron matudloan ta kanunay. Amen. Muna nga diha sa mga pag-antos og kalisdanan mga igsoon, ang Dios dunay ay pamaagi ang Dios nga dihang dapita matudluan atong kinabuhi. Labaw sa tanan matudluan atong kinabuhi sa pagpaubos. Matudluan atong kinabuhi mga igsoon sa pagpailog. Muna nga si Apostol Pablo mga igsoon miingon siya, mga igsoon buot namo nga masayran ninyo ang among mga kalisdanan dito sa lalawigan sa Asia, hilabihan kapait o kabugat ang giantos namo nga tungod niini nawad-an kami paglaong nga mabuhi pa daw gipahamtangan kami sa silot sa kamatayon apan nahitabo kini aron dili kami magsalig sa among kaugalingon. Dunay gialaw ang Dios mga igsoon nga mga bugat nga problema, mga pagsulay aron dili ganita kanang dili ta magsalig sa atong kaugalingon, kanunay ta nga mosalig sa Dios. Kanunay ta nga muduol mudangop sa Ginoo. Kay wala tay arang mahimo kung wala ang Dios. Nagkinahanglan tag Dios sa atong kinabuhi. Doon naman guray panahon nga gusto tang mubiya, gusto tang muundang sa pagpangalagad. Ako nang nasinatian nga urag di nako ka katulog yun kahigayon nga misurrender ko. Pero dili gusto ang Dios. Dili gusto ang Dios mga igsoon. Doon ay panahon nga gusto na ako nga isurrender na. Nga muhunong na. Pero dili bot ang Dios. Ngun ana ka mahigugmaon ang Ginoo kung pinili kaniya, pinangga kaniya. Una nga ngano nga gikinahanglan nga makasinati ta og nganong gikinahanglan yung mga Kristohanon makasinati og mga kalisdanan, mga pag-antos. So una mga igsoon aron makaton ta sa pagsalig sa Dios. Ikaduha aron makaton ta sa pagdangop kanunay sa Ginoo. Ikatulo aron makaton ta sa pagpaduol kanunay sa Ginoo. Unya kita nga nakasinati og mga kalisdanan gamiton usab sa Dios ang kita nga nakasinati og kalisdanan, kita nga nakalingkawas o kita mga igsoon nga nakalabang sa mga kalisdanan, mga pag-antos, gamiton usab ta sa Dios sa pagdasig ni adtong anaa sa mga kalisdanan. Kung nakasinati tag mga pag-antos o mga kalisdanan sa atong kinabuhi, nakalabang ta, kita usab mo'y gamiton sa Dios aron pagdasig sa uban nga nasa kalisdanan. Ako po na nga nasinatian mga igsoon nga doon na may mga alagad po sa Ginoo nga gipiyal sa akong kinabuhi. Miingon sila nga duha ni sila ka pastor po nga gipiyal po sa Ginoo nga gipadumala sa Ginoo. Miabot po sa ilang punto silang kinabuhi nga miingon sila, pastor dili nako. Ikaw nalay dalaan ni. Miingon po ang isa, pastor, ikaw nalay dalaan ni, dili na ko. Ingko, ako po nang naagian kaniadto. Padayon rata. Makahinomdom ko mga igsoon sa kanta ni Pastor Gideon nga dili ba may kinutuban man ang tanan? Dili sa tanang panahon nga masinatian mo ang problema. Dili sa tanang panahon nga makasinati kanang gibansay lang ta sa Ginoo. Amen. Gibansay lang ta sa Dios. Nganuman kay atong destinasyon mga igsoon para langit. Samtang napata diri sa kalibutan, gibansay tag maay sa Ginoo. Gibansay tag maay sa Ginoo mga igsoon. Aron makaton ta diha sa pagkinabuhing Dios non. Makaton ta mga igsoon diha sa pagkinabuhing mapaubsanon diya siyang atubangan. So ngano nga gikinahanglan muagi ta og kalisdanan. So ikaduha mga igsoon aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. Kinahanglan bagyon nga muagi kalisdanan. Yes. Gingon diya sa Buhat 14 bersikulo 22 mga igsoon.
Kinsa tong una nakakita palihog basa diha sa Buhat kapitulo 14 versikulo 22. Ilang gilingon ang mga magtotoo o idasig nga magpadayon di sa pagtuo, ningon sila, kinahanglan mo agi kita sa daghang mga Kristiyanon aron makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. So, si Apostol Pablo mga igsoon ug si Bernabe nagwali sa mga balita dito sa Derbe. Daghan ang ilang nakabig og nahimong tinun-an. Unya namalik siya sa Listra, unya sa Iconio og dayon sa Antioquia pa sa Pisidia. Sa diha sa 22 ilang gilig-on ang mga magtotoo o gidasig nga magpadayhon diha sa pagtuo. Magpadayon diha sa pagtuo og miingon sila, kinahanglan mo agi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. Kini nga mensahe mga igsoon, gadasig sa matag sa nato ka kinabuhi. Nga bisag unsa di ay nga kalisdanan nga moabot sa tong kinabuhi, dili wad unday nato kaning pagtuo. Amen. Giingon diha nga kinahanglan nga moagi tag daghang mga kalisdanan aron makasulod kita sa gingharian sa Dios. Ngano man nga moagi mangitag kalisdanan, no? Gingon diha aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. Kay ang gingharian sa Dios mga igsoon dili mayano-yano og sulod. Samtang diri pa ta sa kalibutan giayo ta og hulma sa Dios. Giayo ta mga igsoon og samtang diri pa ta sa kalibutan giayo ta mga igsoon giayo ta og hulma sa Dios, giayo ta mga igsoon og bansay sa Ginoo unsaon pagdaig niya. Giayo ta og bansay sa Ginoo unsaon nga mahimo tang mainampo niya. Giayo ta og bansay sa Ginoo unsaon aron mahimo ta nga masinundanon diha kaniya. Mo na nga gingon diha nga gikinahanglan mo agi tag mga kalisdanan aron makasulod ta sa gingharian sa Dios. Kaya ang gingharian sa Dios mga ison dili mayano-yan og sulod. Kabantay mo sa dalan nga sigpit, no? Gingon diha sulod ka mo sa dalan nga sigpit. Kumintang sigpit nga dalan mga ison diri sa kalibutan, daghang mo bira nimo. Daghang mo bitik nimo. Daghang nga muhaylo nimo mga igsoon. Apan sa diha nga mupadayon ka. Kaya ang gasunod sa ang musulod sa sigpit nga dalan mga igsoon. Ang muagi sa sigpit nga dalan patubang man sa kinabuhing dayon. Kaya kung muagi tag sigpit nga dalan perting lisura na. Dili na sayon agian. Muna sa atong kinabuhi samtang diri patas kalibutan mga igsoon gitudloan ta sa Ginoo. Gitudloan ta sa Ginoo, pinaagi siya ang mga pulong, pinaagi siya ang mga mensahe. Aron mabansay atong kinabuhi mga igsoon, mabansay diha sa pagkinabuhing Dios no. So mga gikinahanglang buhaton sa topic mga igsoon kalisdanan, mga gikinahanglang buhaton panahon sa kalisdanan. Walay lain mao gyud pagsangpit sa atong buhi nga Dios. Pagdangop kanunay sa Dios. Pagbaton og paglaom, pagpailob sa atong kaugalingon. Mga gikinahanglang buhaton sa panahon na sa kalisdanan. Unya sa atong gibasa kaniha mga igsoon diha sa Salmo, atong balikan ni diri sa Salmo. Sa Salmo 1 versikulo 4 sa Salmo 34 versikulo 36 gingon diha nga magsugod sa 17, nagsangpit sa Ginoo ang matarong ug sila gipatalenghugan niya o giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. Duol ang Ginoo
sa samdan og kasing-kasing ug luwason niya ang nakabsana sa tanang paglaom. Daghang kalisdanan ang tuso sa matarong apan luwason siya sa Ginoo gikan ining tanan. Ampingan siya pag-ayo sa Ginoo ug dili siya kabaliag bukog. Kanang makahinumdom kong mga igsoon sa diha nga kani nga mensahe mga igsoon. Muni ang kanang saad gani sa Dios nga sa diha nga mudangop ta niya kanunay ta mga igsoon nga musangpit kaniya. Kaning sa 20 mga igsoon giingon diha, ampingan siya pag-ayo sa Ginoo. Kisay nakasinatis pag-amping sa Dios. Nakoy testimony mga igsoon samtang gikan ko sa simbahan, patubang ko uli sa mua. Ako ratong isa pag magsimba sa Sitio Bantolina uli ko sa mua, motor ko. Perting kaning ako'y laing sakay, kaya ako ramang isa, pakusog dagan, kusog kaing dagan. Kuya, miabot na to sa Banwagi, dahil sa may kanang tungod gyud sa eskwelahan, kanang paghunat na gyud pakusog yun, ning nadisgrasya ko. May buto ang kanang pangulahian nga ligid, kalit yung buto. Unya, nagtuo ko nga gipusil ko. Kay perti mo yung kusuga sa buto. Ya ako dahing ligid ya ang motor ming liko na dito dahing dito ning tugpa. Ya hapit ko kanang layo po ko ay kog na nabulag sa motor. Unya kanang mga tunga sa oras ko mga igsoon nga kanang kay nalunggong manggigo iya maayong ginakong kaning akong bukton mo na unag ka kuan. Uya samtang na pagka-disgrasya nako, pertigyong kusuga, pagtugpag yun ako sa simento, mga tunga sa oras, ay sa ko nakabarog. Diha po'y tao nga mitabang nako aron ko makabarog. Pagbarog nako, gatukong pagkuatop, gatukong di ko kabarog. Naghuna-huna akong patay naman nagway ko. Sikog hikap-hikap sa akong mga bukton hotel, wa may pangos bisang gamay. Wala gi pangos. Unya, ang akong jacket, na ako'y jacket nga pertend ako ag kagisi, pero natingala ko nga wa gyud ko'y pangos. Unya, kaingon ko nga tinuod gid ang pulong sa Dios. Nga bisan asa ka, mugawas ka sa imong balay, bisan asa ka mulakaw duna kay pagsangpit sa Ginoo, masinati nimo ang pag-amping sa Dios. Una, grabe ang gibuhat sa Ginoo kayon ko nga patay na ko atong higayon na kay pertigong layua og ka ang motor pertigong ka kusuga gyud ditso gyud kahagba ang motor. Mga tunga ko sa oras ay sa ako nakabarog. Pagbarog na ko gakurog na kong maayo. Isa ka semana mga igsoon nga ang kakulba sa akong isa ka semana ay sa nawala ang kakulba. Sa nahitabo na ako nga kayon ko nga kung wala ko makaila Ginoo siguro atong higayon na gihaya nako. Kay grabe ko sugat tong pagka disgrasya kalitag buto ang ligid. Muna nga diha nato masinatian mangisong padayon ta nga musangpit sa Dios kana musalig niya. Imong yo ato yung masinatian ang pag-amping pag-atiman sa Dios sa atong kinabuhi. Muna nga grabe ang gibuhat sa Dios. Di lang kay katong higayon na kadaghan. Pero ako makita mga igsoon nga ang pag-atiman sa Dios sa atong kinabuhi. Muna mga igsoon, di nato kalimtan sa panahon nga dunay mga kalisdanan ang maabot sa atong kinabuhi. Wala tay laing kadangpan ko di ang Dios. No? Unya doon na may mga kalisdanan nga maabot sa atong kinabuhi. Ay salig ra ginato sa Ginoo. Amen? Kay wa tay arang mahimo kung wala ang Dios. Siguro bugat man kaayo. Kanang mabugatan man ta, pero ang pulong sa Dios gadasig sa matag sa nato ka kinabuhi. Nga magbaton rig kanunay pagsalig sa tong buhi nga Dios. Mga dalaygon ang Dios mga igsoon di nato kalimtan agig panapos mga igsoon diya sa mga gikinahanglang buhaton sa panahon sa kalisdanan, pagsangpit sa Ginoo, pagdangop kanunay sa Dios, pagbaton og paglaom og pagpailog kanunay sa kaugalingon.
Oh, kana dihang paagi ha mga igsoon makalaho ta og maka padayon gyud ta sa unahan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa iyang mga pulong, mga mensahe ato ta sa pagpanindog. Magampo ta. Balaan og dalaygon kang namo nga Dios sa walay katapusan. Salamat o Dios sa mga pulong, mga mensahe nga imong gipaabot sa matag sa namo ka kinabuhi. Salamat o Dios sa mga sitwasyon nga imuha nga gipasinati sa among kinabuhi. Sumala sa mga pulong o Dios nga angay kami amahan nga mopasalamat bisan unsay mahitabo, unsay mudangat sa among kinabuhi. Do na may mga panghitabo Ginoong Dios nga mudangat sa among kinabuhi nga mabugatan mi. Do na may mudangat sa among kinabuhi nga kapuyan mi. Do na may mga mudangat nga mga sitwasyon sa among kinabuhi nga masakitan mi. Apan salamat o Dios nga imong mga pulong kanunay gadasig sa among kinabuhi nga kami kinahanglan mudangog kanunay diha kanimo o Dios. Diha lang kami kanimo o Dios makabaton og paglaom. Diha lang kami kanunay o Dios nimo makabaton og kadasig. Diha lamang mi kanunay nimo o Dios makabaton og kalig-on. Salamat amahan sa mga pulong mga mensahe o Dios nga gapahimangno sa among kinabuhi. Aron kami Ginoong Dios makalahutay, aron kami Ginoong Dios makapadayon diha sa pagpangalarga diha kanimo. Ikaw ang Dios nga bagasilyo sa mga pulong mga mensahe. Walay bisan unsa nga buhat sa kaaway nga makakuha kini niini. Hinoon amo kini Ginoong Dios nga matipigan. Amo kini o Dios nga mampingan. Salamat amahan padayon ka nga bagabless Ginoong Dios. Gikan sa mga bata ngadto sa mga hamtong kanamong tanan o Dios nga imong gipanalanginan. Salamat Ginoong Dios sa imong pagbless kanamo. Lord, tanang kadungganan kahimayaan. Walay laing nga mapasidunggan, walay lain nga walay lain Ginoong Dios nga mapasidunggan kundi ang imo lamang nga pangalan. Tanang kahimayaan o Dios kadungganan alang lamang diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Og mao kato ang pulong sa Ginoo nga giatod sa alagad sa Ginoo nga si Pastor Alwin. Og atong isunod ang paghatag og offering. That's an offering. Ang mga music team mo kanta ni kanta sila para sa tithes and offering. Adto ta sa atong kinasing-kasing halad. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios mo salikan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios mo salikan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ato ta sa pagpamarog niya ato ta sa mga pagampo. Ato isa atong mga kamot.
Dalaygon og balaan ang mga Dios. Salamat Lord sa imo mga katawhan Lord nga nagmatinud-anon diha kanimo Lord. Salamat Lord nga imo silang gidasig ug imo silang gitagaan og gugma Lord God nga mohatag diha sa kalipay Lord God. Mohatag uban ang tibuok nila nga kusog Lord God. Ug salamat Lord nga ikaw ang Dios kanunay nga magapanalangin sa matag usa Lord ug ikaw magabalik sa pinilo-pilo nga panalangin sa matag usa ka pamilya nga niya diri karon Lord God. Ikaw magkapanalangin Lord sa ilang panginabuhian, maumaman Lord ug bisan unsa nga klase sa panginabuhian Lord God. Ikaw ang Dios nga mag-amuma ug mag-atiman Lord. O kaning Lord God nga maong sa lapianong bahin Lord God, amo kaning ihala diha kanimo Lord God aron magamit kini Lord God sa imo mga buluhaton Lord. Among isalig diha kanimo ang tanan Lord, pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus nga Manginog manluluwas. Amen. Amen. So atutas mga pagpahibalo, mga igsoon ko sa Ginoo, mga schedule karong umaabot Domingo, mo presider sunod Domingo kay si Ses Famila Keraday. Yeah, scripture reading kay si Ses LB. Unya ang mo testimony kay si Mama Biben. Dako kini kadaogan akong mama. Sunod Domingo na to paminawon. So ang may special number kay ang mga music team ang mo halad awit ug ang mga dugang pagpahibalo akong ihatag sa iyang alagad Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa iyang mga mensahe no nga naghatag natog kadasig sa panahon na ay kalisod. O salamat sa kinabuhi siyang alagad nga miari gyud dinhi gikan sa syudad. Sila Pastor Alwin, Pastor Jonel ug si Brother Duran. Ato pagpakan ang Dios sa ilang kinabuhi nga mianhi sila aron paghuman sa ato ang simbahan. Ato ning simbahan no. Ilaning humanon pinising unya kanto para ordera na nato og glass. Wow, ato pakan ang Ginoo. Nya mataod na pod diri ang door jam dito, door jam diri. Unya mataod na ang sira. Glass na gyud kulang. Unya kani mahuman sa ni diri. Og akong ipahibalo ugma kanang na may magtrabaho diri atong tabangan og andam siguro og halo og kanang pagkaon siguro. Hangyo lang ko sa mga kababayanan siguro magsabot lang mo o ba ni Russell nga kana bitawng tambayayongan siguro ang para paniodto. Kabisag para paniodto lang kay pamahaw murag okay raman kamera ang magkuan. Ini ka ang paniodto lang. Magsabot lang mo ni Russell kinsay maka-assist kay nindot kayo ang mensahe pod sa Ginoo nga dili na apat nato kalimtan kanang giingon di sa Hebreo bitaw Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16 kana gyung bersikulo hadi gyud nako na kalimtan kay sukad nako na gi-apply sukad nako na gibuhat bitaw mas gipasinati pod sa Ginoo ang unsa may iyang gisaad. Kanang giingon niya nga ayaw kalimot pagbuhat og maayo ing na imong tapad ayaw kalimot ana. Unya ingon pag yod og pagtinabangay kamo ing na nga magtinabangay ta. Kay maunay halad nga makapalipay sa Dios, makapahimuot sa Dios. Bulahan tong mitabang kay matud pa ni Jesus siya usab pagatabangan. Damor kang mutabang karon mutanom ka og pagtabang sa imong kinabuhi ngadto na sa imong mga anak damor nga muani nga ikaw usab tabangan. Muna makabantay ka nga panahon nga nay kalisod na ay mga taong ipadala ang Dios. Kay nganuman do na kay gitabangan. Muna nga bless kayo ta nga do na tay buluhaton dinhi. O niya sila pod
gipadala sa Ginoo dire para pag lead gyud nato para finishing unya kanto na gyud human na gyud atong simbahan atong pakpakan ng Ginoo pintal na lay ko lang unya kung naapay time gani akong giingnas Pastor Alwin naapay time pero murag kung naay mo ari ugma kanang kita siguro mo trabaho ani o kaha kanang mao imo halo tighalo kay puro man ni sila mo finishing dali ra kay kuno nila ni trabahoon kay kung kitay mo trabaho murag dali murag pugdi so salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Alwin Pastor salamat kayo sa inyong kinabuhi Pastor Jonel Brother Duran og sa inyong pag-anhi ato pakpakan ang Dios pag-usab no sa ilang kinabuhi ugma sugdan nato ang ato ang finishing o niya about sa asa ko nang gikaingon paghikay o pag kanang pagtabang og halo doon naman to'y sabot sa miaging Domingo nga magbalot-balot pero mas depende lang kung unsay naapod sa inyong kasing-kasing kung magdungan kay matud papod sa ato ang igsuon para dili ko numingaw no mas nindot man kung ubay-ubay kay sadya labi na kung naa si Brother Serapin no salamat kayo sa Ginoo pod sa ato mga kaigsuonan nga naa dinhi Brother Agaw Joel kamutanan diri no naa si Gaw Pili salamat to pakpakan ang Dios nga nagpanalangin kanato dili nato kalimtan ha ang mensahe sa Ginoo nga gisgutan gialaw sa Ginoo ang mga pag-antos kay diha sa mga pag-antos diha ta tudluan nga duna di ay Dios nga nagatiman nato tudluan ta sa pagdangop tudluan ta sa pagampo tudluan ta sa pagsalig sa Ginoo sa panahon nga aduna tay mga antosonon but doon tay dapat ka dili kalimtan doon ay duha ka klaseng hinungdan nganong ang tao nagantos dias unang Pedro nagantos ka nga may mumuno makasala kawatan di ka bulahan pero kung nagantos ka sa pagbuhat og maayo og pagtabang sa uban i-bless ka sa Ginoo anindot ka itong mensahe sa Salmo katong Salmo 34:17 masiguro na 18 kanang giingon diha nga duol sa Ginoo ang mga taong samdag kasing-kasing diha nako na hinumduman ba nga bulahan kayo ang tao nga gipasakitan kaysa ikaw may nagpasakit munang dili na tutugutan nga makapasakit ang tao ang asawa di dapat mo pasakit sa bana ang bana dili maayaw mo pasakit sa asawa amen mo na pinaka-importante kay ang dapigan ay sa Ginoo katunggi pasakitan una ni bless kayo ta sa mensahe sa Ginoo nga padumala niya sa iyang alagad Pastor Alwin dalaygon ang Dios so ugma katong maka arira magkuanta magbayanihan ta tagbuan nato ang simbahan mas nindot man gyud po ng daghan kay daghan man pong ma-assign na itig kuan kanang tigbistay kanang tig-ayag yan na tig aswat tig halo ana dali ra kay na so dalaygon ang Dios wala na laing pahibalo wala na ang mga bata mga alas taga Sabado alas 2 sa hapon ang klase bless kayo ko sa kinabuhi sa mga bata dinhi tungod kay gitudloan og dunay kadasig yun ang mga magtutudlo sila Daychare si Russell unya gaganina sayo kaayong buntag sila Daychare og si kuan Wednesday Cindy nga dali kay nang limpyo sila mo ari unta ko aron manglimpyo unya human naman ato pakpakan ang Dios sa ilang kinabuhi nindot kaayo ang ilang gibuhat mo nay makapahimaya sa Dios unya sa kanang mga music team sa pagkakaron dili pa gyud usa siguro ta kasugod og kanang madomingo labi na sa natay trabaho kay karon mura og naami lakaw para naami paliton para ikuan ani layout bitaw
kay wala man tayo ikalayout. Unya siguro ini kahuman na gyud ani maka-practice gyud ta og sounds, maka-train ako og mga young people. Ana na nako sugdan pag-train gyud ang mga young people. Inig kanang humana ang simbahan. Para wala na isay disturbo, dili na kay siya busy. Kay every evening Sunday manggod na ako'y klase, na ako'y mga estudyante ana gikan sa naglaing mga lugar. Unya gikan sa alas 7 hangtod sa alas 9, gani usahay alas 10 akong klase. Unya musugod po kog klase siguro sa Sabado kon ma-arrange na nato atong practice kay ang practice manggod sa worship team tagara manggod Sabado sa gabi. Pero kung naanay practice ang worship team sa Domingo sa hapon, uban ang klase sa mga young people, gamay na lang kaayo pag-review sa mga kanta sa mga worship team inig ka Sabado. Onya ma-arrange po na human sa mga bata worship team dayon pagkagabi na po ko'y bagong klase ana. Kay akong gitinguha nga sa usa ka semana duha ka gabi ko nga mo klase. Na ako'y giklasihan nga mga pastor na po ko'y giklasihan nga bag-o pag yun silang nagsugod. Unya sa ako nang gikaingon inig kahuman ni ini magklase pod ko sa mga young people para mahimong masinangkapan, mainamdamon ang mga young people sa mga buluhaton sa pag-alagad sa Ginoo. Nya dili lang mga young people kon katong mga binyo na nga gusto gyud nga makakaton pag yun pag ayos Biblia, abli ang tanan. Kay ang gusto gyud sa akong kasing-kasing nga gibutang sa Ginoo, mausab ta og mabag-o, maandam sa pagbalik sa Ginoo. Kay inig balik sa Ginoo di ta andam, matud pas Biblia, musiga gyud ang atong mata. Musiga ang mata. Malisang ang mga taong dili andam, pero ang taong andam malipayon nga mo makitagbo ni Jesus. Mo na nga ina imong tapad ayaw kalimte ang mensahe sa Ginoo. So maura to'y mga pahibalo uban nato mga kaigsunan ang mga kaigsunan sa nagalaing mga lugar. Naapod si Brad Julito nasa Canada, wala ko ikuan monitor no. Naapod si Roy Chachin. Ato nang ginganlan siguro ang mga kaigsunan kay inig ka second anniversary karong Marso mo arigyo na diri kasagaran, no? Na diri si Sister Susana, si Mimi Dalio, Ros Datuon nga nas Malaysia. Nakigduyog si Kalmado lang tabay. Muari na sila kay mga estudyante man na sila. Kanis Kalmado lang tabay. Kalmado lang tabay. Si Bilinario. Nana sila Lapu-Lapu. Unya karong second anniversary karong Marso, mahimamat na to na sila. So mauramay ako mabasa kay wala kay nako maandam ang monitor. Unya next Sunday ato ning kuan kanang ako agyapon ning basahon ang ilahang mga ngan para inikita nato nila makahinumdum dayon tanga mao di ini si kuan Kalmado lang tabay. Ato ta sa pagpanindog ato ang taas atong mga kamot atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat amahan sa imuhang pagtipig. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo. Salamat amahan sa walay hunong nimong pagtudlo, pagdasig, pagpahinumdum sa mga pulong nga gikinahanglan namong tipigan. Aron kami na ay kadasig, na kanunay ang paglaom sa pagpadayon sa pag-alagad, kadiha sa pagpadayon sa pagpangalagad namo kanimo, naa kami kasiguruhan sa kaluwasan. Kay ang imong pulong amahan nagsulti kanamo, nga ang magpadayon mauray maluwas. Bulahan kayo ang tao nga magpadayon sa pag-alagad kanimo ug imo kining gipahinumdum kanamo nga gikinahanglan kaming mopadayon. Dili kami makapadayon amahan kon dili namo hatagan og panahon ang pagsimba o pagpasalamat kanimo. Busa amahan, dasiga pagyud mi sa pagsimba kanimo, dasiga pagyud mi sa pagdangop kanimo, pagduol kanimo og salamat o Dios nga imo kaming tabangan sa pagpahinumdum or pagtipig, tago sa imo mga mensahe
aron dili gayud namo maibaliwala ang imong mga pamaagi sa ingon amo gayud nga maikanyabuhi ma-apply samtang doon na pay panahon. I-bless Ginoo ang matag usa, matag Pinoyanan, matag pamilya nga mihalad sa ilang kinabuhi diha kanimo. I declare blessing upon blessing sa tanang matinud-anon. Tanan nga malipayon nga mihalad, misimba kanimo nining adlaw. I declare nga imong gi-release ang pinasahing pabor, pinasahing panalangin ngadto sa matag Pinoyanan nga maghari kanunay ang kalipay, kalinaw ug labos sa tanan Ginoo ang imong pag-atiman kanunay nilang masinatian, kanunay namong masinatian. Maingon man sa among kaigsuonan nga niya karon niining maong simbahan, padayon mo silang iblas, padayon mo silang tagaan o kusog, padayon mo sila kanunay pahinumduman sa pag-alagad kanimo. I-bless Ginoo ang mga amahan, ang mga inahan, mga ginikanan, bisan ang mga bana nga niya karon, mga asawa nga niya karon. I declare nga imong silang i-bless. Tanan nga mga anak Ginoo, mga kabatan-onon, mga kabataan, I declare nga imo silang i-bless nining taknaa. Bisan pa o Dios sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, naa karon sa nagkalaing mga nasod. Amahan Dios sa makagagahom, makahimo ka sa pagkabuot kanila aron sa pagtagbo pag-atiman sa tanan nila gikinahanglan. I-bless Ginoo ang tanan ako mga kaigsunan nga naa karon sa ilang dapit. Imong ipadalangad tustak sa tagsa sa imong mga katawhan ang imong gamahanang mga anghel mo'y magabantay mga protection Ginoo aron ilayo nimo sila sa mga katalagman, ilayo nimo sila sa mga kabalatian. I declare in the name of Jesus, in the name of Jesus, sugod dining adlaw hangtod na usab sa laing Domingo Ginoo, amahan among gipanghayo nga imong ipauban og ipakuyog kanunay sa imong katawhan ang imong langitnong proteksyon nga mo'y magagiyag mga panalipod kanamo. Malipayon kami nga magkinabuhi ni ining simanaha nga imong gidugang kanamo sugod karon hangtod sa lain na usab nga Domingo diin maghalad na usab kami mga pagdaig pagpasalamat kanimo. Among hinumduman ang imong mga mensahe nga imong gitunol kanamo. Amo gayong hinumduman ug subayon ang imong mga pamaagi nga among nakatunan ining adlaw. Salamat o Dios sa balang espiritu nga may magapahinumdum kanunay magadasig sa matag usa namo ka kinabuhi. Among isalig ang among kinabuhi diha kanimo. Bisan pa sa mga kabataan nga mangipadayon nga nagtungha, ikaw Dios magaproteksyon. Walay bisan unsang katalagman, walay bisan unsang kadautan, walay bisan unsang mga disgrasya nga masinatian si mo katawhan kay ang among kinabuhi imo mang bantayan, imo mang proteksyonan sama sa imong gihimo sa kinabuhi si mo alagad Pastor Alwin nga bisan kun may mga panahon nga nakasinati sa kalisod apan padayon mo siyang giproteksyonan, padayon mo siyang giubanan. Walay bisan unsa nga kadaot nga nasinatian siyang lawas tungod kay Dios ka nga matinud-anon nga mo mutuman gayud sa imo mga pulong. Karon amahan, among isalig diha kanimo ang among kinabuhi, among itugyan diha kanimo ang tanan. Amahan Dios sa makagagahom ug alang lamang kanimo ang tanang mga pagdaig pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, pinaagi sa gugma sa Dios amahan sa pakighiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesukristo nga among Ginoo mangluluwas. Amahan, ubani kaming tanan sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name we pray. Ang tanang katawhan nga makatagalangit mayong amen. Amen. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, i-bless Ginoo kini mong tinapay nga mo karong ambitan sa luhan nga makahatag kinig sustansya medisina sa matag usa nga moambit niini. Padayon ka mag-bless tanang matinud-anon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa Ginoo, ay gunta ang Dios. Unya ina imuhang ikalamano simbag yapon ta sunod Domingo. Simbag kita. Laygon ang Dios. God bless, God bless. Salamat kay sa Ginoo sa kadaugan, kalampusan. Laygon ang Dios. Happy Sunday, blessed Sunday. Kita-kita ta next Sunday na sad.
Ang Diyos magauban, magapanalangin. God bless! God bless!